Bay! Bay! Si boss ba? Happy na Pasko. Huwag yan po nagsigot sa atong Christmas bonus. Mao lagi bay. Kanang sugarol ra ba kay na si boss? Sus, bay. Ayan lang yung mo kabalaka dyan kay tigaan lagi tag bonus. Ay, kabalaka mo niya. Napildi na to. Mujud bay. Ug napildi na dayto. Sus! Wa pa rin dyan napildi si boss. Kay wala biya roy tare. Sa tare ra biya siya manugan. O kay wa bitaw roy tare. Nga naaman. Oh, mao gyud. Online sabong day. Uday no. Maghuwat ng jutarong ka boss kay moari biya turong siya. Aw ikaw unya ingon ka boss. Natong Christmas bonus ba? Kay happy niyo ang Pasko. Basit ko yun ta. May problema na ako rin ingon ka boss. Daghan naman ni bunga akong lubi day. Asa ra ka to akong mga trabahante? Ay, tara ra matini. Oy mga dudong. Musta mo dira? Oy, boss. Boss. May buntag sa inyo mga dudong. Naara man mo dira kani harap ko sig pangita sa inyo ha. Ang buntag boss. Eh, mura magipagkapoy mong tulo. Isa man, palitan mo kulapo? Wala sa kapoy ba? Bonus palit kulapo. Aw di lang sa amin ang kulapo boss kay init king panahon. Nagamay kay wa koy gasto. Boss, hapit naman jud ang Pasko boss. Wa pa kay balita dira sa mong bonus dira boss. Aw, maayo dong kay nangutana ka. Kaya wala pa ka nangutana sa kwadong, dili gina to ni mga iskutan. Unsa man boss? Nana mong bonus boss? Mao jud boss. Ay, boss, nana boss? Ana ang inyong bonus. Pero ang Christmas wala pa man. So, dili pa na ako ni mahatag sa inyo ang bonus. Ano naman boss? Bitaw, naagi ni siya problema. Uy. Unsa man ang problema ha boss? Ay boss, basin ni mong gi pusta sa online sabong boss. Hindi naman jud sa mo ka boss. Isa, patiwasa sa kuno ko ninyo. Ang problema na to ane, dili nyo madawat kung wala mo i-vaccine. Saman, nagbabaksin na mo? Sos, makadawat jud ko na kay man abi akong baksin. Na ikaw bay, nakabaksin na ka? Oo, oy. Na makadawat po dahil ko ana. Kay man ako pa baksin. Nya ikaw ogtang. Taw na, di ko magbaksin na roy eh. Malang di ko kadawatan ng bonus nyo dra. Di ko mudawat sa mong bonus? Aw, mudawat ka ng bonus boss. Magpabaksin, di ko magpabaksin na eh. Bahala rin mo ng Christmas bonus nyo dra. Sige, saman. Ilan doha ang makadawat sa bonus. Kaya maato na ko. Di ko ninyo pugan. Naka, kadong. Aw sila ray dawat ana boss. Aw, sige, maamang kadong. Arin ako. Sige boss. Di ba sugarol mga kabay? Kadagan na nagmanok. Sugarol ana. Oh, daghan kog manok, ngam day. Nganong dili man ka mapabaksin nga? Open naman ang buwan nga ikaw ugma. Nya, may lang to ang bonus nga papusta. Open na ang bungan. Oh, bay oy, sugod na ugma. Vaccinated lang ang makasudid to. Piskot, magbabaksin na lang dahil ko. Hindi abli naman dahil tarian. Sunggus boss? Boss! Asa mo to si bay acting bay ba? Sa bonus gani, bahala nagdi ka duwa. Di nyo siya mapabaksin. Kung sa sugal gani, magpabaksin nun. Hastang utuka! What's up mga kaniso? So it's time to shout out now. So guys, dugay rin may naka-upload oy. Tungod sa panahon si Guanuan karon ra giniinit. So, shout out dahil kang Melvin RCP. Shout out kang Riami Pasignab. Shout out kang Vincent sa Bandal Vlog. Shout out. Shout out kang Jamaica Sinadan. Shout out kang Tiloren Biran. Shout out kang Jaswaka Official TV. Shout out. Shout out kang Kajomar Biran. Shout out kang Kajiho Moas Libar. Shout out. Shout out kang El Tiger, shout out. Shout out kang John Carr, Bustamante Mix Junior Electric Carlos nga nas Qatar. Shout out. Shout out kang Ruben Salvador, shout out. Shout out. Sabi sunod.
So, moro to guys. Kang Prince, this, dos. Shoutout kang Prince Dos Dos. Shoutout. O, maro to tanan guys. So, Don't forget to like, share, and subscribe, and click the notification bell below. So, bye!